ilaw sa gabing madilim. Ug ang kahayag naway pagkapalo, iya tagaliya. Uy, tao, nasayod ka ba? Ay nakaroon ang panahon kaysa unang panahon. Kay kung manguyab ka, latiksan ra kung sugton, halukan ng silpon. Labi na gyud kung maguyab na silpon ray nasayon. Kaya ring kuling og ang right message maoray nakabalo. Hinahanglan ko ang iyong reply nga kanang tinud-an. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kay ang cellphone mo patay. Patay ang akong cellphone, nakagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Oh, hinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay, kay ang cellphone mo patay. Patay ang akong cellphone, nakagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Karon pa ko masayon sa batasan nga bag-o, ang dalaga mo yamid sa kabus nga ulitaw. Ang kabus nga mamisita, labay-labayan langin taon, o dili makigistorya kay kulang sa pagiguma. Labi na kung makalantaw sa lalaki nga gwapo, sa bintana mo dungaw, mupahiyom lang og mo lantaw. Dayon iyang pasakon sa hagdanan pagasugaton, tagaan og sigarilyo og likuran ang pagkadalian. Kami